Ayo! Ayo! Ay! Papahiram ko sa iyo ang aking dalawang mata. Wow! Kupuhog, puro mabay. Nag-effort na siya na ho. Ay, Clyde! Alisa kay ihatag ako ni si Mama. Ay, wait. Magawas ako. Para dyan si Mama Bulaka ba? Grabe effort. Uy! Siyempre, ikaw naguna. Sama lang si... Ay! Oh, no! Ay, sa Clyde eh! Huwag ba din ako maning kalag-kalag? Ano na may kalag na bisita diri ah? Grabe pa na yung kuya sa kuha. Time pa. Unsa man ang buwa ka? Bulak niya para si Mamangod nga gwapa. Manghod nga gwapa. Tanawa ng buwak, pangpatay man na, di man reserve sa iya ha? Oh! Nangalaya pa yun! Murag duda ko, bagi panguhanan mo sa pansyon ba? Basag di ragunia kay oo, nag-effort basao. Patay na patay ako sa'yo. Love you. Patay na patay yun, kaya pagpatay man ang buwak ka! Nung nagbulak na sa pataya, at least nag-effort ko para sa iya ha. Na, baby girl, ay kabala ka kaya napakoy presentation para sa imo ha. Okay, relax ka na lang. Sana watch and learn. Watch and learn na pagka-English, amawa ka. Baby girl, akong ipadayag akong pagbati sa imo ha, pinaagi sa pagkanta. Ko bo, sweet ko. Kilig po ni... Unya, unsa ba kanta nimo nga mo kay dang gitara? Ikaw una-unahon jud kaya ba? Yan sa man, tawag ko na nako. Murag ako na gitawag nila da. Anto na kubi. Puti kamay, Naro! Mo na akong pang malakasan, mo na akong giingon sa imong gihay. Di kamay. Di sa man mo gihabwa sa lungon. Wow, ka-effort jud nimo, uy. Sa mo na i-import ni mo Clyde? Tanawa lang naong. Perting puti ah. Napay sinina. Sus mo gikan sa lamay. Punya Aisa. Anong naman ay gapas imong ilongkol? Pang 90 sa nimo kol. Sanay nakangil nga adana iya. Pa, ano nagpaputi ang putag kag naong tuod? Agaro bawa galing buot niya liktay sa bungag singkot pa. Yang ano na magagapas imong ilong? Sige kay basig sa guhor ko ba kay init pagkaayo niya mo agas manikalit akong sunggo. Wala akong gisampungan. Ako na lang kuhaon oy. Labay! Oh! Kulira tawhan na, malaan pa inuon ta diri naglamay. Nya so man sugdan na nato ne. Sige. Ito pambalang ato gipraktisan. Sige. O tiradahin na ha. Sige. Baby girl, andam na ka maminaw sa mong kanta. Sige na ba, kay excited na ko. Nya ikaw ya. Paminawa mong performance ha, di ba ka mo believe sa mua? Music maestro! Kanang pasiplat mo din na Kanang pasiplat mo din Kanang pasiplat mo din Tuhan na. So good pa lang. Wala nagdungan. Paabot ra ko diya sa pasika. Kuno kay buta do kay mong mata ba tanawa gud ang purma nang nakiha. Perting ilara. Ano na yung pagkitara? Oy, sige raw matag intro kaganina raw ko nagsugod. Boss, kana na ako ra sa tong giuyon-uyon kay pataka ra magagsuod boss. Oy, yabaga man mo, mura magagyabag mangluwa. Siya pag manluwa. Ikaw gibayaran na ba ti kay pataka ng studio diha? Di boss ako ra tong giuyon boss kay yabag bitag tinuod boss. Talaga na itong diranahan, dira ah. Di lamos sa aton gusto to. Tapos ra na lamos. Magkasilabot na niya. Palakas ba tabangin kung palakas ba? Ah, sige boss, sige boss. Tara na. Sige. Music maestro! Gamahan. Siplat mo dira, dira ay kanagdalag kamhir. Ang mga kidhat mo naway kuber-kuber. Ako nga nagtan-aw. Ay, sige plat ba ito kay Ay pastilan, inday basta mo sipyat ka, di gud ka magmahal. unsa tong lyrics? Unsa mo simple di ka magmahay? Ikaw ang life ko din, from now and forever. Like na ngayon ako, sa mga pagtaruming mo. Ating ang nagtanaw, ng paglago sa laway. O kunya bagaksun mo, pahalo
kung nandam ako, patyo. Ah, pasyon! Ikaw! Bus, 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 Ikaw na ba yung buktan? Ikaw may napiling din eh! bus, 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 di ko ilabot ani bus. Gibayran na ko ato bus.